Mayong adlaw. Gilusad na sa usa ka power company ang bago nilang digital substation sa probinsya sa Davao del Norte. Kini human hingpit na nga nahimong epektibo niadtong bulan sa Abril ning tuiga ang Republic Act No. 12144 o ang balaod nga nagtugot sa expansion sa maong power company aron nga makapanerbisyo sa mga residente sa tibuok probinsya sa Davao de Oro ug sa unang distrito sa Davao del Norte. Lakip na sa Island Garden City of Samal. Mimutang among digital substation facility sa Barangay Magugpo East, Tagum City. Dinigi-install sab ang unang poste nila sa kuryente sa maong probinsya ilawom sa bago nilang prangkisa. Ang presensya sa maong bagong power company gikalipay sab sa mga residente, negosyante ug mga opisyal sa probinsya sa Davao del Norte. Subay niini gibarugan sab sa usa ka electric cooperative nga kaserbisyo sa Davao del Norte nga magpadayon sila sa ilang serbisyo ug operasyon. Kini taliwala sa presensya sa bagong power company sa probinsya kinsa mipasalig sab nga ilang paningkamutan nga mahatag sa mga residente sa Davao del Norte ug Davao de Oro ang maayo, barato ug kasaligan nga koneksyon sa kuryente. Pirmado na sa Ministry of Health sa BARM kon MOH ug sa Department of Health, Food and Drug Administration kon DOH-FDA ang Memorandum of Agreement datong Hulyo 10 ning tuiga. Kinialang sa katukuran sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Food and Drug Administration kun BARM FDA. Tumong sa mong inisyatibo nga masiguro ang kaluwasan ug kalidad sa mga produkto sa tambal, pagkaon ug cosmetics sa BARM. Ilabi na ang pagbatok sa mga peke ug delikadong produkto nga posibleng mosulod sa rehiyon. Matod sa MOH, kini nga lakang usa ka dakong kalambuan alang sa kahimsog sa katawhang Bangsamoro. Samtang gipadayag sab sa DOH nga makapalig-on kini sa health surveillance ug maghatag og dako nga suporta sa lokal nga otonomiya sa BARM. Ug mao kadto mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.